Ah, bansayan na anak mo haros. Ay! Masugo na mo din na. Ito pa, ito pa luyo. Gi, Good girl na ni. kana. Ah, masugo na mo nagharos ka munggay. Ay! Kay iya man ni Ah. favorite sabaw. Gi. Oh. Oh, bansayan na anak. Ay, ah, Ang health naman na si mama niya. cute na si mama. Oh. Ah. Ka very good naman ana baby papa. Oh. Good girl na ni. Ah, Big masugo naman eh, big. naman. Gita paluyo. Ah, hawa na ko na na biya. Ah, awan Apa ay. dito? Bansayam nagharos eh. Usa-usaha lang. Isa lang sa akin eh. Na, kana, ika na lang. Ye. Help mama. Ah, hapit na puno to sudanan. Ah. Mga dong. Bonsaya na bibi papa oh. Ah. Bansay ani. Mangan ka ni nga bright man kay ni biya no. Hmm? Ah, kanina na on eh pagharos bino para dali. Oh, ang ani on. Agi, duot pa. Ah, kasi puno na kayo. Teka na rin.